Nak, malipayon, nagpurma inyong papa, pero ikaw po'y napod ko ba? Renz, balitan na ito ba mainit si Papa ha? Okay, kuya. Kuya, luyang papa no. Peniris no. Tara, Tara, kuya. Mga ito pamainit ka, mama. tara Renz. Tara. Oh, ngayon nagpamainit si papa. O, naipano? Kaya naipano niya daan. Hala, luuyan ni papa, oy. Wapa niya gibutang ang sprayer, oh. Yato na ako ni ka, papa. Salamat. Salamat ko sa mga mama, hatagan pa ko ni Ani. Renz, goy! Pangahoy mo kay Wanay Kahoy! Hala, kuya. Mga awi daw ta. Yun niya, kung sa pa yung gipaabot na to, tara na! Tara na, tindog na. Ikaw, una tindog! Asus, magiglalis pa, Jud. Ma, nilalis sila mo. Ay na mo, paglalis, goy! Lakaw na mo! Kay watay pang sugnod ron ba? Ma, tulak ko sila, pe. Impas dyan mong ara ron! Tara na, kuya. Sako na si Ara ba? Ay sos, to mangga! Di da mo ato, ah. Kuya, ato na ba? Kay basuko na si mama. Lo, tara na, Renz! Tara na! Palagot na dyan na yun nyo, ah. Turi na, Ara. We say you. Goy! Renz! Amo! Uy pa, mga awi mi pa. Ay! Tama-tama, kay madto ko kuma. Sabay lumus ko ah. Ay, salamat. Tama-tama, Jud pa. Tara! Pa, ako'y dalaning barusok ko, pe. Oh, Ako po dalangan ng pala. maayo kay nang binutan mo. Tara, tara. Tara, tabangan ta mo kahoy ron. Ako'y bahala sa inyong kahoy. Sige pa. Wala day kahoy din inyong mama? Wala na. Ay, ako'y bahala ron. Kumana din yung kasi. Man na. Aw, maayo. Sugo kay Mino. Ako wag kahoy. Aw, mas maayo gina mag-eskwela mo tarong. Kay di mo mag-eskwela og tarong, pareha mo sa kuha. Pero proud yapon ko. Tanawa. Mo ni pinakauna na kong grado. Ikaduha ni, pero akong kulang motor na lang. Bag, sila nagbalon. Man na. Sapatos. Kita ka sapatos? Nindot kita. Kita ka na? Nindot ka no? Achok kay Oh, pero napay barusok. Pala. pala. Oh. Tanawa akong pala, ug unsa katibay. Nindot kayo. Oh, Ibakal. iwin bakal na. Karon adto ta sa akong uma, kana akong hinluan. Tara. Wala akong uma diri. Rin. Nakuha si mga umaboy. Ako gani kay no. Pa, Aman. ang sundan ta. Unsa man ato pagpakahoy? Ay! Sundang eh. Why problema? Tanawa nakaandam na. Iya. Mindset ba? Bilin rin mga sundang diri para wala na tayo dalunon. Para wala na tayo kahoy dayon. Wow. Oh. Ana ka kuan yung papa. Ambi ng barusok be. Karungsok. Ambi na. Ambi po na ang kuan. Pala kuya, pala. Hala. Oh. Hakutan na ninyo dito. Sige Hakutan pa. na ninyo. Sige pa. Kay magdugang pa kong kahoy ron. Pabilibon ta na inyong mama. Friends, goy! Ina inyong mama ha, nga hatdan ko kumainit. Okay pa. Tara kuya. Tara. Nak, malipayon, nagpurma inyong papa, pero ikapoy na po ko ba? Kalusta pag akong pasaylo sa inyong mama eh. So, makabalik na ko sa inyo ha. Ulan na oh. Pero kuhaan ta mong kahoy. Renz, palitan na to ba mainit si Papa ha? Okay kuya. Kuya. Luyang papa no. Peniris no. Tara. Kuya, kailan na.
kuya. Mga itag pamainit ka mama. Tara, Renz. Ma! Oh, ngayon nagpamainit si Papa. Saan dahil papa niyo dito? Oh, Ang maayo kay nag-usap na tugtuhanan. O, naipano? Kay, naipano rin adaan. kuya. Ikaw, yatag na siya amahan dito ka. Ma! Nagbutan-butan na pod para ibigin. Ulahin ang tanan, ay. Ma, bye ka! Nay, ayaw! Nay! Ay, nahurot na akong kaluoy. Nooy, tatay! Ma, bye kay! Ay, pasensya na dyan mo. Karon pa man niabot niyong papa nga buntis na ko. Renz, kuha ko ng tubig si papa. Okay, kuya! Hala! Luuyan ni Papa, oy! Wa pa niya gibutang ang sprayer, oh! Yato na nako ni Kapapa. Ah! Amay ni Sapa! Luuya, baluwa pa, oy! Ako man nagikan. Ah, Mama! Ay, timong mama ni. Oh! Ay, salamat. Salamat eh nga. Nya, pag tiwas nagabot ko. Sige pa. Nak. Salamat ko sa mga mama. Hatagan pa ko ni ani. Huwag ko mag-speak ba nga. Sulod sa 20 ka tuig. Nahatagan na dyan ko niyang balik ani. Salamat, Bi. Luyang Papa, oy! Nakahilak ng tawon. Kabalo ng gabi. Grabe na kong gibati, Bi. Pag ano po ko nakahumagalas diri, oh. Bisag naapa ko'y gibati pero kaya gin ako para sa inyo, ha. Lo. Dumi ni uy. Oh. Dumi ni uy. Ibalon ka ni sa balay. Dito na lang ni sa balay. Kinakoy kapi.